Maayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Sa Pagadian City, lakip ang mga sundalo nga mibantay atol sa kalag-kalag. Si Jong Kajon sa detalye. Jong? Mencho, red alert status sab ang kapulisan o military sa Pagadian City ug Zamboanga do Sur samtang gipatuman ang uplan kaluluwa atol ning kalag-kalag. Giabagan ang Zamboanga do Sur Police Provincial Office sa mga kasundaluhan gikan sa 53rd Infantry Battalion, 1st Infantry Tabak Division pagbantay sa public cemetery pagsiguro sa kaluwasan sa publiko. Matod pa ni Provincial Police Director Senior Superintendent Sopronio Calde, padayon sa gihimo ang random checkpoints sa mga strategic area sa National Highway sa Pagadian City ug Zamboanga do Sur samtang gipatuman gihapon ang Comelec gun ban. Sa syudad, gipatuman ang rerouting sa mga public utility vehicles lakip na ang mga tricycle o private vehicles nga mopadulong sa Memorial Garden o public cemetery aron ma-decongest ang traffic. Gipaimutan sab ang mga public assistance centers samtang hugot na seguridad lakip na ang paggamit sa canine sleeping dog diha sa integrated bus terminal pagsiguro nga luwas ang mga pasahero nga mopadulong ngadto sa syudad mga syudad sa Zamboanga, Dipolog, Osamis, Cagayan de Oro ug Cotabato. Mencho? Daghang salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City. Sa Midsayap, North Cotabato, nakadawat ang Department of Agriculture and Fisheries sa Autonomous Region in Muslim Mindanao og bag-ong Kubota mini hand tractor gikan sa Japan International Cooperation Agency kun JICA. Kabahin kini sa pagpatuman sa Technical Cooperation Project Phase 5 nga gitumong paghatag og livelihood assistance ngadto sa mga mag-uuma kinsa apektado sa panagsangka tali sa kagamhanan o grupo sa mga rebeldeng Moro. Ang Kubota mini hand tractor naglakip sa rotavator ug usa ka set sa plow disc. Kung bot ninyo matanaw pag-usab ang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahin sa ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugit o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod sa Lunes puhon. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Daghang salamat ug happy weekend.